Nasunog ang usa ka eskwelahan sa Baybay City, Leyte. Kuha kini sa May Patag Elementary School. Sa pag-ulbo sa sunog Sabado sa gabi, pasado alas 7 kini nahitabo nga miugdaw sa principal's office ug tapad nga cottage o quarters para sa mga stay-in teachers. Matud sa uploader, una ni ini nagpatabang ang iyang iyaan nga caretaker sa eskwelahan. Human siya makadunog og mga mibuto sa breaker sa opisina. Dali-dali siyang miadto sa pag-umangkon para makontak ang ilang school officials sa nahitabo. Wa sila magdahom nga human sa pipila ka minutos, miulbo na ang kayo. Wala hinuoy na apil nga classroom kay distansya ra kini sa principal's office. Gisusi pa usab sa BFP ang hinungdan sa kayo. Nag-short ang gisaksakan sa wifi o sa kuan kaning biometric. Mo kay nag-cause sa sunog. Kay daghan man lagi dito asang sa office nga bag-o man to siya nga gipintalan kay nagkuan man nag-repair. O ang daghan may mga papel-papel dito sa mga cabinet. Then ang pagbalik na ko may kuan na kanang nag-rescue na dito nga kagawad og katong ik-agaw. Damo pila nag-sabligan na nilang tubig na di naman di madala. Daghan ang mga tao nga mitabang na og sablig sa tubig. Pusog man ang kayo kay tungod atong pintal nga